Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ngayong pista ninyong tanan. Pista nga iglilihi karon, holiday of obligation sa atong simbahan tungod kay solemnidad karon sa Immaculada Concepcion. Kining maong dugma gipunting sa pagdeklarar nga ang mahal nga Birhen Maria gipanalipdan batok sa original sin aron mahimo siyang sinugdanan sa bag-ong katawhan, ang katawhan nga hawa sa sala. Og tungod ni ana si Maria nahimo usab nga bag-ong Eva ug nakabuntog siya sa yawa kay sa personal sin iya sang nabuntog ang tentasyon sa sala. Busa uban kaniya iampo nato ang atong tibuok kalibutan nga ang katawhan maningkamot unta sa pagbuntog sa sala, dili lang pagbuntog sa ilang isig katao. Ang atong mga leaders mutabang unta aron mahunong ang mga krimen, ang mga inhustisya dinhi sa atong katilingban ug ang mga sala. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, lig-unon unta sila sa Ginoo batok sa sala ug tagaan og kalinaw ug kabalaan ang ilang kinabuhi ug pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay sala, nining paagiha gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayon ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala, ug moabot unta kami nganha kanimo tungod sa pangaliya ni Maria. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Hinises. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy, nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha, sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tawo. Ang pulong sa Ginoo. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Awiti ang Ginoo og bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay
Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo o bagong awit. Kay naghimo siya o katingalahang mga buhay. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamog pagdaig. Awiti ang Ginoo o bagong awit. Kay naghimo siya o katingalahang mga buhay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang, sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo, gipili kita sa Dios aron maiya kitang katawhan, sumala sa iyang tuyo, sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita, nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdayig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw, o Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, og mibiya ang anghel kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. daikon ikaw, O Kristo. Kung si Maria wala pa himuas Ginoo, murag hangtod karon padayon ra gid tang magpuyo sa impyerno. Lingi ay mong tupad ing naganahan ka maimpyerno. Ha? Nahan ka? Way ganahag impyerno eh. O nganong na impyerno man ta tungod sa sala ni Eva og ni Adan. Si Eva mo starring kay siya may unang duol sa bitin. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang lalaki nadahig lang sa babae kay si Eva mo'y unang giduol sa bitin. Nganong una mang giduol sa bitin si Eva, nahibaw mo? Wa mo kibaw? Wasa ko kibaw. Kay kani manggong tentasyon, magsugod gini sa pagbati. Kaning mga babae, emosyonal manggod kay mo. Emosyonal ba? Nya kanang emosyon, mao gid na dayoy targeton si Yawa. Nyag maigo ng emosyon, mawa man ni ang gitawag nato og rationality. Kaning atong panghuna-huna. Oy, dali kaning mabanlas sa emosyon. Carried by emotion. Mo nang daghan kay mga summa cum laude na buntisan lag driver sa balhabal usahay. Ngano man, ngano
ka-bright nimo, wa ka maghuna-huna. Nadaog yung emosyon. Pare, na biktima lang og labandira. Obispo, na biktima lang youth leader. Manager, na biktima lang sekretary. Di ba? Sige, lingay mong tupad, na wapa ka mabiktima. Inaw pa? Emosyon. Ngano man ang amahan o ang inahan, magsige na magpangasaba sa ilang anak, kay naglagot, wa na makahuna-huna nga kana ilan ang anak. Nganong magsige na magpangaway ang asawa sa iyang bana, kay naglagot, wa na kahuna-huna nga mauday na iyang gisaaran sa kasakit o sa kalipay. Nakaron, nganong ang laki nadaman sa babae, kay ang laki, saman, huyang kaayo, basta babae na maoy mudool. Ang among strength, malumoy yun may basta babae na. Ay yun mong kumpiyansa. Why hari, why emperador. Hasta gani si Samson, porti man tong kusgana, gibuntog yung Delilah. Nalumoy ang kusog ni Samson, pilding Delilah. Kining babae, makatintal gini mo na ang yawa, anha gyud musugod og tintal sa babae. Karon gihimo si Maria, gipanalipdan sa sala, sama ni Eva, nga gihimos Ginoo nga way buling sa sala, gihimo sad si Maria. Pamasin na si Maria makabuntog sa yawa. Nakabuntog ba si Maria o nakabuntog? Ang iyang immaculate state iyang na-preserve. Si Eva, ang iyang immaculate state wa ma-preserve. Unsa may gigamit ni Maria sa pagbuntog sa yawa, sa dihang nagsigi nag-atake niyang yawa. Mga tulo lang sad kabutang ang akong hisgutan. Una, si Maria mipili, midesisyon nga magpakasulugoon sa Ginoo. Mo nang niingon siya dinhi sa atong ebanghelyo, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Ikaduha, si Maria gidaig niya ang tanang gibuhat sa Dios. Ang tanang gibuhat sa Dios, magamay man o madako, iyang gidaig. Gani, iyang gihinganlan og naghimo kanakog dagkog mga butang ang akong Ginoo. Ikatulo, gipaambit ni Maria ang mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo niya. Wa siya magdinaw. Unsa to'y una? Nangatog mo diha. Unsa to'y unang gihimo ni Maria? Nagpakasulugoon sa Dios. Ikaduha, harian na musbitin diha. Iyang gidaig ang tanang gibuhat sa Dios. Ikatulo, gipaambit niya ang tanang maayo nga gihatag sa Dios kaniya. Mo ni, kita dili ta immaculately conceived. Wa ta gipanamkon nga way sala. Pulos ta naigo sa original sin. Apan tungod kay nakabuntog man si Maria og si Jesus, nigawas ang sakramento, kaning sakramento nga makalimpyo sa mga sala. Bunyag, kumpisal, o kaning hilog sa minatay. Mao man ay tulo ka sakramento nga makawagtang og sala. Bunyag, kumpisal, o hilog. Mao na ha, timan egid na. Kung mudawat ta aning tulo, makasinati sa taog, gitawag og restored immaculate state. Kana bang sa manang restored na
Sa to nang restored, sabi ni saya, giuli, gipahuli, giayo, nga kalimpyo sa kalag. Unya, ang nakanindot pagyod, kay gihigugma man tas Ginoo, matud pa ni San Pablo, diri sa ikaduhang pagbasa, gipili nas Ginoong daan nga kitang tanan maway sala at tubangan sa Dios pinaagi ni Kristo. So kaning atong pag-restore sa atong immaculate state, pwede ni natong balik-balikon indefinite times. Why limit ang atong pagsigi og restore? Mamanang uban mayon, kita pa dir makasa man kita pa dir restore. Para gud na imong ligid sa imong sakyanan og muhiyos. Unsa may buhaton? Ipaayo dayon, paliti dayong bag-o. Ug di na madag-ayo. Sige magay mo restore anang inyong kilay, sige magay mo restore anang inyong ngabil, kanang inyong mga pilok, inyong maginang i-restore, kana na bang kalag ang di nato i-restore? Mo bitan na kanang nagpuyo-puyo. Ngano mangyong mo padayon sa pagpuyo-puyo? Restore your virginity, your immaculate state. Pangumpisal, pagpakasal, gamita dayong sakramento. Restore ba? Nakaron, inigka-restore na sa atong immaculate state. Puy-an dayon nato ang kadtong tulo nga gibuhat ni Maria, magsigi sa tag-renew sa atong commitment. Unsa tong tulo? Sulugoon sa Ginoo. Daygon ang tanang buhat sa Ginoo. Ipaambit ang tanang buhat or mga maayong butang na hinatag sa Ginoo. Ato na sa nang ibalik. Pananglitan ron. Sa una, magsige kag ingos Ginoo, Ginoo, tabangi taon ko. Ginoo, usba taon ni akong bana. Ginoo, palampusa in taon ni akong anak. Ginoo, ayuha in taon ko ani akong sakit. Ginoo, maka-abroad unta ko. Unsa man na, nagpakasulugoon ka o nanogo? Nanogo ka, ilisi na na. Ingna na, Ginoo, matuman ang imong pagbuot. Unsaon mangyod? Wa mangyod ko ro'y pagkaon. Matuman ang imong pagbuot. Ginoo, matuman ang imong pagbuot, nangabit man gini akong bana, ako gining himuong bana, matuman ang imong pagbuot. Nisuyop naman ni akong anak, matuman ang imong pagbuot, magpabilin kong buutan nga inahan o amahan sa among sigag mata nga anak. Ngayon na ba? Ginoo, ni naman gini akong sakit, matuman ang imong pagbuot. Din amon jud ko katikang og hagdanan nga ditso-ditso, tukod naman gyud to the max, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud Lord nga ni uban naman gini akong buhok, di ko ni kuluran, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud Lord, ni katag naman ni nipis naman ni akong kilay, di ko ni badlisan, matuman ang imong pagbuot. Saon man gyud Lord, lago man gyud kog naong, di ko ni papution, matuman ang imong pagbuot. Ako Lord, laki man gyud ko, ang ako ramang pagbati nga murag babae, matuman ang imong pagbuot, magpakalaki gyud ko. Ako Lord, babae gyud ko, bisan ang akong pagbati murag laki, matuman ang imong pagbuot, magpakababae na gyud ko. Ako Lord, pari gyud ko, bisa nang akong pagbati murag ulitaw. Unsa man? Matuman ang imong pagbuot. Ako Lord, pobre ko, pero nabi ako'y 100, ikapalit pa man ginig slot, matuman ang imong pagbuot. O naman tayo slot nga tag 100. Nagetaroy bagong slot kadtong Santo Niños. Unsa to? Healing gifts. Oh, di ba? Para na sa nakarong December o January, matuman ang imong pagbuot. Dili kay magsigig diktar sa Ginoo. Nana, tuma na. Awa na. Maglisod ng yawag sod ug balik. Ang sunod, dayga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. Matud pa ni Maria, ang akong kalag nagdaig sa Ginoo.
Mao nang nalipay ang akong espiritu. Sige yung daig. Lingay mong tupad. Yung nagpasalamat ka nga buhi pa ko. Yung na nagpasalamat ka sa Ginoo nga buhi pa ko. Kay kana ba yung imong tupad? Binuhat ba nas Ginoo? Binuhat nas Ginoo kanang tupad nimo. Dayga ang Ginoo nga buhi pa na. Kita usahay ato mang patyon. Daghan kayrong mga babae, ang ilang anak, napas ilang tiyan, bisag nagmabdos na sila, i-abort. Di na makadaig ang mga babae o mga lalaki, nga kanang ilang sperm cell o egg cell, mahimo ng bagong tao, alihan lag kondom, ilabay basurahan, butangan lag ayudi, inuman lang og pills. Di na gani kadaig ang mga babae, nga ang ilang palupyan tube, agianan dahil nas kinabuhi, nga magbag-os kalibutan, putlo na lang, nga way batasan. Hindi. Tanawa ng ato mga leaders sa simbahan, siging away, hasta Santo Papa, atakihon, di na gani maminaw, kay sila gyo'y matuman, sila ragi angay daygon. Ato sa mga political leaders, sa una, unity team, karon away to the max, impeachment to the max. Nga naman, kay nalimot na ang nagbuhat aning tanan ang Ginoo. Pagdaog nilag eleksyon, simba dayon. Sa wapay eleksyon, halagyod paampo ngadtos mga religious groups. Karon gipanglutos na ang religious groups. Wa na muday. Maunang magubot na ta. Nisod na sangyawa. Kinsang mga asawaha din nga nagsigi pagyugdaig sa Ginoo tungod sa ilang bana. Tasang kamot. Ano bang magsigig pasalamat sa Ginoo? Salamat Lord, akong bana, buhi pa. Sige na, mga asawa. Adigyan mo, hala mo diya. May ratag, mamatay na inyong mga bana. Ngayon, sibako. Ay, dahi galagin Ginoo. Ito na, ioswabe. Repeat. Mga asawa, kinsa din ang nagpasalamat sa Ginoo, nga buhi pa inyong bana, taas kamot. Itas. Very good. Muna'y gitawag og restored immaculate. Ay giaritas mga bana, mga bana, kinsa ninyo sa kasing-kasing gid nga nagdaig Dios Ginoo, Lord, daigon jud ka kay na ako'y asawa unya buhi pa. Taas kamot. Natanawa, dali kayong nipaisa ang mga bana. Na siya. Kinsa ninyo'y nagsigig daig sa Ginoo, nga ang pari na maligya pag yung slat. Taas ang kamot. Ay. Na ang atong slat karon. SBF daghan pa biya kay ni tag 500, 14,530 pa kabuok. Ang atong si Tio MM 3,184 pa. Ang atong bag-o nga Santo Niños healing gifts kuan pa kana na ang 40,000. Dayga ang Ginoo, dili imong kaugalingon, dili nang imong isig katao. Dayga ang Ginoo tungod anang imong isig katao. Ikatulo, ipaambit. Mao na nang akong giingon, share. And the more we share, the more we receive. Mao na'y paradigms Ginoo, anha na diha ang yawa maglisod og balik. So karon i-restore nato ang atong immaculate state, mangumpisal ta, mao bitaw karong gabi natay confession, naasa tay recollection, restore. Unya ini ka-restore na sa imong immaculate kay human na kag kumpisal, praktisa dayon tong tulo. Pagpakasulugoon sa Ginoo, dayga ang tanang binuhat sa Ginoo ug pasalamati siya ug ipaambit kanang tanan nga gihatag sa Ginoo kanimo. Si Maria, hasta ang iyang anak, iyang gipaambit, iyang gipapatay, wa siya mubabag sa paglansang sa krus sa iyang anak. Tanan gyud, tanan gipaambit. Hangtod karon ang mahal nga birhen gasigi pagyapog pakita dinhis kalibutan, pinaagis mga apparitions niya kay gusto pagid siyang mopaambit nato
sa mga grasya nga naa niya. Kay puno man siya sa grasya. Iya ginang ipaambit. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na pwede na nakong ipaambit ang among balay nimo. Ing na among balay, pwede na nako ipaambit nimo. Ana, kay sus daw kay tani atong balay, daw gyud kay tas tanan. Ana, ipaambit na. Sige, kadtong kusog mo paambit, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin mataw ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Tanan, 12 nga Birheng Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, gikan sa unang gutlo sa imong kinabuhi, bugos gayon ang imong pagkawalay mansa. Mahimayaon nga Maria, puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reyna sa mga anghel ug sa mga katawhan, mapaubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Hesukristo, ang prinsipe sa kalinaw ug ang Ginoo sa mga Ginoo, mipili kanimo para sa ulusahong grasya ug dungog, isip iyang pinili ug hinigugmang inahan. Busa tungod niining dakong gahom ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, makakapot usab ako sa samang kabalaan ug kaluwasan. Reyna sa langit, nangalyupo ako kanimo nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining musunod nga mga panginahanglan. Sa hilong pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo, ang inyong itubag, pinaagi sa bulahang Birheng Maria, Amahan, dungga kami. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, mutubo ngadto sa kahingpitan ni Maria, ang atong padulngan o ang atong paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa pagampo ug sa pagpenitensya, ang kalibutan makasulod sa malinawong katuigan, diin magmadaugon ang putling kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga ang mga tao nga may putli ug kasing-kasing, mupalambo ug katarong ug panag-uyon sa tibuok katilingban, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga si Maria nga puno sa grasya,
magtabang kanato dinhi sa atong pagpanaw, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay sa walay katapusan, magsadya tipon kang Maria ug sa tanang mga santos didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa bulahang Birhen Maria, Amahan, dungga kami. Langit nung Amahan og magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon. Dawata kining among mga pag-ampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama, sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo niining pangili ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga walay sala. Itugot nga maingon nga nag-ila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiuna paghatag kaniya
sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon, aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak, ug matiman-an mo ang sinugdan sa imong santos nga simbahan, imong tahom nga asawa nga walay mansa. Ang Birhen God nga purisima mauman ang maghatag kanamo sa anak, ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan, aron mahimong tigpangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel, nagadaig kami kanimo diha sa among pag-awit nga malipayon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kayo
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ang mga sakramento nga among nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alim unta dinhi kanamo sa mga samad niadtong sala nga sa ulusahong paagi giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga walay buling. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kalimpyo, immaculate. Niya ma-preserve ra ni nato kung sama ni Maria magpakasulugoon gitas Ginoo atong daygon ang iyang mga buhat og ipaambit kanunay ang mga grasya nga atong nadawat. Salamat sa nipaambit sa ilang grasya karon nga mialagad nato nga atong PYCC sa pag-lead sa atong Biblical Rosary, ang atong choir karon, Holy Rosary Youth Choir o San Vicente Choir, ang atong lectors, salmista, mga sakristan na ni-serve karon ug ang atong offerers mao ang atong parish personnel. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Nya karong udto alas 12:15 mao na sad ang atong ikaduhang misa sa solemnidad sa Immaculada Concepcion. So ang inyong mga kaila i-share na sa group chat ninyo, tiksi sila nga katungwa kasimba manimba gyud. Nya di sila ka available sa alas 12:15 adto manimba sa alas 6 sa gabi, karong gabi dinhi natay high mass. Nya sundan pagid na siya sa Advent recollection o confession. Nya before sa atong misa unya naatay lighting of our Christmas lights nga atong gi-install na simple ra man nga recycled nato nga Christmas lights. Nya ato lang sang dagkutan sa atong pasigaon. Once again, salamat sa manamalit na tog slot. Padayon mong palit sa atong mga slots. SBF DAG para sa atong kumbento, 500 per slot. Ang atong CTUMM, karong simanaha, atong gilauman nga mahurot na gini, tag 100 pesos, kay 3,184 naman lang ning nahibilin. Unya, ang ato sad nga katong bag-ong slot, Santo Niño's Healing Gifts, is an HG kaning 40,000 to tag 100 pesos para to karong December sa atong Christmas party o pagpanghatag o pagkaon at pinaskuhan ngadto sa category D sa atong mga parishioners o sa pagsaulog nato sa Pista Senior dinhi sa atong parokya next year, first Saturday of February ang atong kapistahan ni Santo Niño dinhi. Unya ang ato sang lugaw para sa Misa de Gallo 63 man to kaslat atong gibaligya, nahalina na tag 41 kaslats, 22 na lang kaslats ang available, tag 3,500 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit na tog slots. Salamat kaayo. Praise the Lord. Nya manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon uban sa mahal nga Birhen Maria ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit ang Viva Immaculada Concepcion. Viva Immaculada Concepcion. Viva Immaculada Concepcion. Viva Immaculada Concepcion. Masipang pakpak sa mahal nga Birhen sa atong Ginoo.